Hala pa, hanging bridge na ta pa. Hala, oo! Wow! First time sa akong kinabuhi, be. Nakaagi na ko aning tagong. Hanging bridge. Nakita gini ay. Hahay, nagpailara dyan ni sila papa nga taga bukid. Ay pag matulog. Ay, natulog gini ay. Be! Oh! Nakoy good news! Kasi good news, be! Uy! Pamata na mo diha! Kuya! Awa! Lance! Nakoy good news! Kanan mo kwarta, be, uy! Alangan! Sa'yo kay pamasko! Ay, So kung salamat. gitrabahuan ba? Ay, nay, bonus! Oh, di tayo ba yung t-shirt to? Ay, ayan Jeep project! Mari ko tagdagatron! Yes! Wala na ka ba? Pagsuot mo sa sapatos! Sige ba? Dali, dali! Pagsuot mo na! Salamat, Paspas, Ate paspas. Mas ko gigyatan. Wala ko. Dagana Be! na ko. Dito tarong! Ara! Sandal na mga saman! Dali mo, ano? Pagsuot na sandal! Ito na lang. Ang nindot kay Iron Bay sa libuganon! Oh! Kay safety kay mga bata dito ba? Ganon na Oh. tayo. Tanawan ng mga bata ba? O kay makita ng mga tayo bang magutaw-utaw, malawak nira! Minuang, wala eh. Lagi! Nindot kay sa libuganon do! Ganon na Oh, kuya, ang view bitaw dito be. Ang kanang ana ba ang tawag na balon na inagkahapon. Dagko kayo lapos tao. Ah, dahil burik man. Ay, lagi. Nagburik-burik. Wala ka. Gusto patos kay basig may dako pa dalan. Kabalo kabe, nindot kayo agian dito sa tagum. Nay overpass ba kadong taas kay nga tulay ba mo agi ta dito ron. Sige, dito. Makita dito ang mall do. Makita itong mall. Kuya, Kita ba? makita Luis, Prince. Makita dito ang mall. Wala na ko kay ba? Oh! Ang GS bitaw! Na! Makita dito do! Pagtuloy ko ba na? Balik ka na kwarta, basin mo wala! Ito ta mga giron. Oh, Para sapatos ako! makita na tong view ba? Ah! Kami kayo dito, B! Hindot kayo, ang view dito, B, na! Patingin duta do! Kung gani, mo, di natin. Parang excited na kayong bibi, oh. Kung kayo, no? Sapatos sa amin! Ah! Ay, duwasang lenso eh! Iat lang agi ba? Ah! Ready na kayo. Sige daw, patingog ka daw! Ating tingog lagi! Ako! Burit-burit, eh. Ah! Excited na kayo ko ba? Kami kayo iligos dito at pagkapuyaw mo! Bili mo tingog no. Papa. Tara na. Si Bibi, nagbula ang baba! Nagbula ang baba! Tara, tara, tara! Open lagi na sa daan. Hoda! Da! Alangan! Diretso na. Salayaw na kanya. Bi! Wala o! Asunsyo na! Saba na bi, Florentilla. Tagadas dalan. Panawaron munisipyo na di haron. O kanino? Tara, ba? Wala, kanindot na dari sa Asunsyon, bi. Oh! Ah! Inputan na, oy. Ito na o! Nabiyan ang mga view oy! Asinso ni kang asunsyon ba eh? Oh, kasi nanginduta dari, oh. Nag-aayo eh. Ipo na ba? Ipo na kayo no? Ay so, sila mama ug si papa. Mag-ignorante. Ayaw pa po, kuya. Hanggang sa dulo ng mundo. Padulong na gid ay ang kuan bi, Christmas. Kayo? Oh, nanay parol, oh. Nanay mga parol ba? Nanay mga star-star. Hala pa, hanging bridge na ta pa. Hala, oo! No, pinpunta sa hanging bridge. Uy, wow!
First time sa akong kinabuhi, be. Nakaagi na yung kuhaning tagong. Hanging bridge. Wow, dito pagkabuhat ani. Uy, wow, mura tagda sa Nice kay bay. Na, makita man daw mall dire. Ano turong mall biyo? Asa man? Tara na sa mall. NCC Mall. Aw, oo. Dako, aji. Ay, mao din ning ingon nila nga NCC Mall di ay. Na, makita jud diri oy. Kita gini ay. Hala, na building biyo. Hello, wa pa na. Building. Wa pa na human. Sa kanadra. Alabi na imo. Do na ba? Ako, good back to do na. Aturang kuan biyo, Jimo Cinemas be. Ano no? Nagkuan ba sine? Oo. Cinemas kay no kay sine. Oh, G Cinemas. Oh, Jimol na. Oo. Ay turang Jimol biyo. Amo, kay Jimol ka tinuod. Wala na ko des Jimol des tagom no. Ah, wow. Duta, uy. Hala, na yung kinusara nga motor, be. Uy, kadit. Iya. Woo! Wow, niluta diri jud, uy. Joking din na ako kay si Kiman. Kana. Oo. Tama jud. Joking na. Shouking. Ah, Niluta jud diri sa hanging bridge no kay makita jud mo tanang mga kuan pa. na yung mga packs, Pio. Pero Mga packs, oh. mga clouds. Clouds. Ay, usa diri, uy. Wow, kanindot na lang. Libe kay Unsa may tawag ana, oh? tower. Tawir? Tower. Dako kay tower dis. Ay mo ng signal. Oh, mo na yung mga agapanan sa mga signal des tagom. Malabilo! Panahon Wow! Niluta sa view diri, uy. Ah! Oh! Wow! I love you December. Naana dyan mga parol. Oh, niluta Wow! ko Niluta, uy. Woo! Ala! Shout out! Di ba nakadungog sa tuko? Ay, di ka nangog, no? Ano ta sulod? Wow! Kanais na lang diri sa view, uy. Hanggang sa dulo ng mundo. Woo! Gala-gala na po mga person! Oh! Labi! Enjoy kayo, be. Enjoy kas baby, be, oh. Enjoy kas baby. Wow! Dadadadadang! Ba! Wow! Pagka-nice dyan diri sa view sa Tagum, oy. Wow! Walang katulad ba? Nindot yung kayo. Woo! Oh yeah. Nailipad at nasa Sambang! Oh, mama. Wow, ang bulak diri be, nindot kayo. Nawa. Wow! Wow, kanindot na lang. Wow! Woo! Uy, bawal man na, mapuso ka na. Bawal na mga wat niya. Wow! Woo! Oh, ka-nice. Wow, thank you Lord. Yatagan mo ni maghigayon makasuroy-suroy. Wow, delicious. What? Ay, delicious. Delicious ka pa niya. Grabe ka ba na, di na papa. Ignorante jud. Haha, nagpailara dyan ni sila papa nga taga-bukid. Ay pag matulog. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing. Ala, mga ligo ko ni dagat oh. Ay, dagan po kay sila, oh. Ganan la, uy.
Uy! Para ko dire! Di nyo tao dunggan dire ba no? Dili eh. Amo ta sulod. Sarado man tanan. Ah! Grabe oh! Tuta view eh! Teka, nagsakyanan balik niya eh! Gani, tara oh. Wow! Napoy Toyota dire be! Ayo. Dira tapuan mga wabi. Ah, manguha! Kung gay na ikatubil, manguha na inoon! Kita. Oh? Ah! Ano eh! Tagal text like sikatan no. Kanagig kayo! Ah! Nice kayo ang padulog Davao nga dalan ba no? Matay wala, may naningog sa likod be! Nangatog na siguro na ba? Ah, murag na nga tulog yun diba? Ay, natulog yun ay! Wow! La. Ibugano na dyan be! Asa dapit ang wabi kanang likuanan ra mo Oh, na diha. diha. Gano na na? Ibugano na na! Ah, so muliko tani ron. Ah, maliko na ta! Salamat akadko na gid na. Ah! Be, malitag mais be. Oh, tara! Tara ho mais. Oo! Yeah, peto puan! Nice! Oh! Kali ara kahiring! Uy! Ano mo? Kuha na ka buko. Buko? Ah, toy buko dito. Mais? Mais mo ha? Okay. Buko. Mais balik 200. Dili sa kaha kay napukoy paliton. Bantayan niya basi kawaton ha? Ah, ilang grapes kuya? 200, 1 kilo lang. Ah, sobra ni. Ini. Mahal-mahal po. Kulang pa. Kulang gamay. Mana? Tara, sir. Ah, 100. ayan. Ano tanan ta? 100. Ikaw? Ah, dami awi. Suko kay ba no? Ayun ni Dabis. Ah, tapos kini busog-busog yun sa ni Ron. Ara, Lagrito. grapes, dala. Pagdaran pa. Pakamyo pa. Pag-una na mo dito ka. Kaya ako na bahala din. Ay, dala. Sama. 1, 2, 3. Kuya, dagdag ko muna kuya. Salamat. At sabi. Ah, sige. Thank you. Tara. Tagsaraman ta kasayaw. Manayaw ta.